si Kuan ba galak kong classmate. Hello mga ka-Barks. Manglaan eh. Welcome back to our channel. Sana all. Ari na pud mi karon, magkuan na pud mi, magsuroy-suroy kay Foundation Day man lagi ko noon diri sa among barangay sa Bali Hermoso. Carmen Bohol. Magsuroy-suroy mi dito kung siya kalingawan ug nabay kaon adto. Muhab-hab mi dito kay gipang kuan mi gipang gutom. Nya kuan kanang gahuat man mi adtong mga bata lagi sa eskwelahan nya. Laay man kaayo, katugon man may na maglaglag mi raw nato sa Arlene sa Luyo. Sige. Mana dire mong barangay Bali Hermoso. Mana lugar sa barangay Bali Hermoso. De, magsuroy ra. Uy, ati, Arlene. Muta na pila nga na ba? Tana ta pila. Pangbayan nga na o pang tindahan. Duha man na klase good, duha man na klase. Ano na sabay? Pila pa rin nga na, ma'am? Hindi po ako makakainig ng salita. Magkano po yung ganyan? Ay, yung Santo Niño namin. Po. Hindi po kami nagpapahulugan din. Missionary po kami ng Lady of Manawan. Ganun ba? Galing ako kailangan sister. Sister ninyo. Sige, sorry. Hindi kami nagpapahulugan. Ano bang tawag doon? Babaylo? Say babay, anong babaylo? Babaylo ko daw. Hindi sila di sila nagpahulugan ko no. Exchange. Exchange. Anong pinagpalit dyan? Yung mga pwede lang maitulong para sa simbahan. Ganun ba? Oo, hindi. Kaya yung iba na hulog-hulog, ganun mo. Ikaw anong ano mo? Pero malayo. Da barigya. Kisay palit diha. Dara Ay, ginawa ko isyatan pa. Dai buwad, di sa ganahan og buwad. Ikaw hilig ka na ba? Unsa ri ginamos? Managay. Hindi palit mo. Ka ng bulad. Tulang ko ng bulad. Sige, patuyang da. Ay, tara din. Wala ko ka-video ganina sa katong budget kay basig bawal sila ba? Mo ganing dito. Wala ko video. Wala dire kasi ganahan mo palit na mga naibuwan. Nay. Donut bay lagi ko na donut bay. Donut to. Pero siya kita katong nanuroy ko an. Wala kitong suri to sa tawo. Mangutoy bayad ganang nay narani mo unsay mong ihatag. Sino ba yan? Katong mabayan ba? Donation to, unsay mo gusto ihatag. Dito baligya. Bugas ba sagi? Nya dili man pwede anita sa dalan ato jud sa balay. Sabay rin dyan sa Yan ingon man kumalayo mo kay Tagalog man. sa makuanan lang ba? Katong na Santo Niño. Katong dagko ba? Bada di. Sa matungnan lang. Ay magtuman ka gi. Mga tao dire. Hi Darlene. Nalasibat ta si Arlene asa pa daw. Darlene kay madlok mo kamera. Tanaw ay. Di lagi ka pwede sirya. Tuman ka. Biyan na ka. Bro, lagi ako sa una ba? Bawal kaon dyan. Nanguli na mi dire. Oo, wala gyud mo palo din hanon. Pagkita kay sus ginoo ko. Na ay mga bulingit ka. Ay, tiniil. Sus ginoo ko. Nanguli na mi dire dara. Wala ni mga tao dire da. Gikan ganina kay gikan ba may foundation ba ganina. Foundation. Sa baligya yan to. Mga gulay. Sige, bye. Donut.